Ang kalainan sa mga sulpot, ang kalainan sa mga sulpot og nato nga mga gitawag og Katoliko, number one, kanang mga sulpot, ang ilahang faith, ilahang namugna ang ilang faith by way of reading. Pinaagi lamang sa gitawag og pagbasa. So muna kung imo silang gitawag og tanawon ang ilahang belief, nitumaw ang ilahang belief tungod sa ilahang pagbasa. Nagbuhat sila tungod lang po sa ilahang pagbasa. Buti pasabot, may padayag ang ilahang tawag ining faith tungod lang sa ilahang gibasa. Mo ang ilang teaching, sola scriptura. Mo na tawag bantay man nila basta kay atubang sa tuwa puro lang asa mabasa nya tagagbabasa di pud mutuo nya pagkaman ang belief nila according sa mabasa nya nagbuhat sila mga butang nga dili mabasa. Unsa pa nang dita nga nagbuhat sila mga butang nga dili mabasa mga sir og mga kanang mutuo nga mga pastoy nga dili mga pari dili man na mabasa sa balaang kasulatan. Ikaduha kanang ilahang mga pagsimba-simba kanang norms sa ilang pagsimba dili man na mabasa. For example, kining mga fundamentalist born agoy. Unsa man ang ilahang kuan, unsa man ang ilahang tawag ini nga ginahimo kana mag-concert sila, magtambling-tambling, magsayaw-sayaw sakto, napay pakirig-kirig, di man na mabasa.